Hi ladies and guys, welcome back again dari sa tuang YouTube channel ug karon another confession na sad ang atuang basahon. Pero before that, ay kalimot sa pag-subscribe sa wala pa nakasubscribe sa tuang YouTube channel ug palihog na lang pug ko og tuplok sa notification bell aron updated mo kanunay. Og karon ladies and guys, mga higala ug igsuon, ania na ang confession nga atong basahon karon. Nag-prepare ko sa akong self. Guwapa na kayo ko. Bitaw, na ako'y date kay anniversary sa akong uyab. Once a year biyani, so todo-todo tani. Pinakabongga na jud kayo. Sumotong ilakaw na ko. Nagdala pa yun ko flower bouquet para niya. Balino, bayi na di ay manghatag og flowers. Pero sige na lang, love man nako kaayo akong uyab. Then abot ako sa among date place, then flashback sa ta sa akong kaagi sa una. Hi po, ako day si Ria, and here's my story. Tung high school pa ko, first year, na ko'y crush. Iyahang name di ay kay Jan. As in, crush jud nako siya so badly. Kinsa may dili makrush nga gwapo kayo, butan og naning kayo. Maka-turn on jud kayo. Sige kog papansin niya, pero wala lang. Ignore lang ko niya. Pakitang gilas in front of him like maayo daw ko musayaw, pero wala jud effect. Mangsto ko niya like ako asyang ginasundan. Nagpakatanga ko hangtod 4th year na ko. One time nang limpyo ko sa gawas, nihangyo akong classmate nga pwede ba daw ako labay sa sako nga naay sulod nga sagbot. Nisugot ko. Amay kabugat god. Ako ra isa ang nagdrag sa sako. Ga-struggle kog maayo. Until naay nitabang nako. Iyahang giaswat og siya na daw ang mudala. Nilantaw ko niya. Oh my. Di ko katoo. Si Jan di ay. My long time crush. My secret admirer ang ni-help nako. Nag-imagine ko nga siya si Superman, nya gitabangan ko niya. Pero wala mi nagtingganay. Until naa na mi sa gawas sa campus. Pag-dispose sa sako, diha na siya nagpaila nga siya di ay si Jan. Motel nung tako sa akong name, then he said nga kaila na daw siya nako. Kilig kay ko, kay nakaila siya nako. Then nag-shake hands mi oy. Oh my, mura lagig na ay spark pag-hold niya. Dugay kay ko ni buhi, natingala siya. Sumauto, nga ako na siyang gibuhian. Nangutana siya kung ano daw pula akong cheeks. Hala, nangita ko grason. Kita man ko sa mga flowers mo tong ako siyang giingnan nga na ako'y mild allergies sa pollen grains. Char, nadala rasad siya. Iya akong gibira palayo sa mga flowers kay mao daw, what if mo shiver? Diba? He's so caring nako. So after ato, wala na kaayo ko ka-focus sa discussion ni ma'am. Kay sige na ko guna-huna niya. Like, nauyab nako siya. He's so sweet nako. Nag-propose daw siya nako. Nya gikasal daw mi. Bonggang kasal. Anaa daw mitulong anak and we live happily ever after daw. Nya di ko na namalayan, nya gitawag kong ma'am. Oh my. Gipangutana daw ko kinsa gani daw atong pambansang bayani. Answer na ko, isilapu-lapo. Katawa sila. Niyan ako, pataka man ko'y, bisag si Andres Bonifacio. Wala ko kabantay, mauna ako na answer. Katawa na sa dong classmate. Then here comes my epic excuse. Well, for me, Andres Bonifacio ma'am, because he was a great warrior. A brave man who would not pull down his arms. He would put up a fight for our motherland. And then, here comes the Americans who voted to choose Jose Rizal as a hero because he was for the integration of the Philippines into Spain. Not like Bonifacio, who was a revolutionary hero. And Americans were afraid that choosing revolutionary may encourage Filipinos to believe
that mounting a revolution against foreign invaders is the right thing to do. Da, worth it jud di ay akong gibasa nga article sa Google. And ma'am said, I respect your opinion but we must follow what's written on the book. Salamat, Papa Google, for saving me from the embarrassment. Anyways, after sa class, niadto ko sa kantina, nag-snack o nagpa-chill-chills ako dito. And then, here comes my crush. Ako siyang gitutukag maayo. Niya ko mulingi, gani siya nako, mulingi ko bisag asa niya. Ma-B-mode ko. Niya sige na kong mabantayan si crush, sigiglingin ako. Oh my, na-in love ka siya nako. Na-in love na kaha siya nako. After siya naka-order ng snack, ni-walk towards siya nako. Nilantaw ko niya with imagination. Ni-blur ang palibot except niya. Ang pina-slow motion iyahang paglakaw. Maayo haligin na ako umimagine ay. Moto, nihangya siya nako nga pwede ba daw makigtapad? Anak ko sure. Mo dili-dili pa ko nga si crush na inidool nako. Moto nga nagka-awkward me, pero ako'y niuna og tabi. Motong nagkalami. Dili siya boring, jamming kayo. Then sige na mi magkuyog. Nagkasuod and finally friends na jud me. Moto nga sige siya sundo sa balay. Inigpadulong mi sa school and kun muli mi, iyaha kong ihatod. Sweet kaayo siya nako. Sweet sad ko niya. Si Mama God kung manawag na ako kinsa kong kuyog, basta naaga ni pangalan ni Jan, comfortable na kayo si Mama, kay salig man siya ni Jan. An mabantayan na ako inigmudol ko sa mga laki, mura siyag magselos, mangutanag kinsa to, unsay toyo niya nako. Mangutanag sad ko nga, nagselos ka no? Aminin, o niya mo dinay pagyod siya. Tugan ba? Niya panguyabi ko ba? Kabiga ba bitaw no? Pero nakabalos po siya. Iyasad ko nga gipaselos. Nasuko ko niya. Ano siya na ako nga. Nagselos ka no? Bitaw, sa muka ligi niya ba? Moto nga hapit ng graduation, wala na ko kapugong sa kong feelings niya. Ibog kayo ko niya. Mo confess na ko niya bahala na si Batman. Ug mao ni ang among convo. Ako siyang gipangutana, nga Jan, dili ka busy karon? Mitabag siya nga, dili, nga naman Ria. Ako siyang giingnan, nga naadi ay ko iingon nimo. Nangutana siya, unsa man? Mitubag pud ko, never mind. Mitabag si Jan sa ko nga paasa eh. Din ako siyang giingnan, nga bitaw, ayaw na lang nakalimot ko. Dan mitubag si Jan nga, wow, kanus ka na others. Nung sa bitaw, ayaw kog pasaha, uy, sakit na kayo. So ako siyang giingnan, nga okay, I love you. Wala lang ko tumatuyo. Mitubag siya, you love me? Ako siyang giingnan, yes, Jan, crush ti ka since first year. Mitubag si Jan sa ko nga wala ako kahibalo nga naibog ka na ako. I mean, seriously, karon paligi ka nagingon ako. Mitubag ko nga, maulo mong good ko, naghuwat ko sa tamang panahon. Ug mitubag si Jan, nga coincidence. Natingala ko, ug mingon si Jan, nga to be honest, naibog ko nimo. Dugay ra, wala ko mo confess nimo, kay mahadlo ko. Sa akong nahuna, oh my, I never thought nga nahigugma sad siya nako. Best feeling ever. Ako siyang ipangutana, nga torpe? Mitabag siya ga, murag ana jud. Diniingon ko niya, unya, naibog ko nimo, naibog sad ka nako. Unsa naman? Mitubag siya nga, kita na. Pero ako siyang giingnan, nga date first. Sumoto, dili pamiuyab. Magpakipot sa taoy. Dili ba ako easy to get kunuhay. Sumoto nga uli na may. Iya kong gihatod. O iya kong gikiss sa cheek. Oh my. Best feeling ever.
Then suddenly ni kiss siya sa lips nako unya ni dagan. Anak ko nga, bastos kang bata ka. Bisag giganahan gud pud ko. Mao to nag I love you ko. May reply pud siya. And after nga sige siyag nagpakita nako nga iya hajud kong gihigugma. I said yes to him and uyab na jud me. Mao na ako mahinumduman inig mo visit ko sa iyahang puntod. Oh. Every anniversary na mo, moadto jud ko sa iyahang puntod. Gave him flowers and recalling the past from the beginning nga crush kaayo nako siya till the end. Sige jud kog mag-think niya and basta makakita kog couples nga sweet kayo. It reminds me of us. Sakit kaayo pero accept na lang nako nga wala na siya. By the way, Jan died of leukemia. Pag second year college niya. The pieces of my heart are missing without him. Deri na lang kukutob. Damn. Wala ako ga-expect sa twist. Ladies and boys, mao ka na ang confession ni Kia about sa love story nilang duha ni Jan.